Storage building sa usa ka talunghaan sa Tibungco, Davao City nasunog. Pipila ka mga learning module ug musical instrument na apil sab og kasunog. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Tulak! Gitabangan sa kabumbiruhan og palong ang kalayo nga milamoy sa bodega sa usa ka eskwelahan sa Tibungco, Davao City pasado alas 5 sa hapon adlawng Domingo. Tungod kay gama sa light materials ang ubang parte sa building, paspas nga mikuyanab ang kalayo. Pasado alas 8 na sa gabi dihang gideklara ang fire out. Old building na sa kaning Bustamante High School. O kani siya sir, wala na siya ginagamit na building kundi ilan na lang ni siya ginabutangan sa katong mga old nila modules o kaning mga bangko. Bali two story ni siya sir, then mga unom ka rooms no ikan sa ground o sa second floor ang na sunog. Gawa sa karaang modules, doon na say musical instruments ka nga sunog. Butang nga gikaguol sa MAPI teacher nga si Mayan Babaw. Mauman gud ang ginagamit sa iyang mga estudyante. Hinuon mapasalamaton siya nga walay naangol sa insidente. Pasalamat gyud pud mi nga nahitabo siya na walay klase, walay mga bata. Unya, perti gyud namong ampo nga dili maabot dito sa amo ang faculty kay ubay-ubay gyud na mga importante na mga documents sa mga bata. Sa karon, padayon pa ang investigasyon sa kabumbiruhan sa hinungdan sa sunog nga nagtala og kapin 1.5 million pesos nga danyos. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.